Na ay mga rock formation dito nga more siya snake or stalactite. So pwede ta magdala og cellphone pero kami ang magdala sa suod. Sa salad sa mo sa gaya dili na mabasa. Okay guys. 1 2 3 Sutton sign. Okay. Okay guys. Wala ba kayong mga kamay? Okay, wala ba kayong mga kamay? Siga-siga. Kuya, apa slide? Kamera? Jarang sir, ang cellphone sir. Ada. Mag-videos. Mag-videos tayo, videos. Yan mga kagusok no, pagawas na kami mga kagusok. Gawas na din. Yan. Sa una kay kuan man gud sa unta, puno pa ng tubig agad. Kana, right, videohin ko lang paggawas. Oh, sige. Videohin ko paggawas. Mga kagusok, pagawas na kami. Okay na. Sir, diyan na ito magka. Yes. Yan mga kagusok, pagawas na kami. Nakalikot na gud ng utak. Sir, ulo. Yes, mga kagusok no, ano yan kami sa pinakalayong no. Makita nyo mga kagusok. Sa kulikuran no, makita nyo dyo. Oh, guys. Ano ka dyan sa kagusok? Mulumus ko. Mga brad and sis, kuya. Woo! Team Sky lang sa Kalam. Woo! Sabot. Ha? Asa ko agi? Ilang mo kawit sa talaba. Dito sa kung gaano ako. Sa isa. Sarap. Ana magkuan na. Ma'am na. Kuana sale. Kuan na. Oh, sige ma'am. Ulo mama, ulo. Videohin. Ulo. Cellphone mo may go. Ay, sang ko. Cellphone. Tama ako. Grabe ka naman sa talaba sila. Yan. Grabe ka naman sa talaba. Bawal man lagi sir kuhaon. Ay, dali. Bawal man na to kuhaon.